Nasakmit sa mga sinaligan sa Department of Veterinary Medicine and Fisheries kung DVMF ang assorted imported frozen meat nga nagkantidad og tunga sa milyon ka pesos. Atong sayran sa live report ni Alan Domingo. Alan? Sa esperahan ang pagpatuman o hugot ng pagpatuman sa Lagda no Cebu City LGU pinaagi sa DVMF aron masiguro nga dili malutsan og mga karne nga posibleng maghatag og peligro sa panglawas sa katawhan sama na lang sa ilang na intercept nga mga karne diin ilahang na nasuta nga imported ug wa kini mga papilis. Kini ang mga karne imported nga naglakip sa baboy, manok ug baka nga karga sa meat transporting van nga nasakmit sa mga personal sa Department of Veterinary Medicine and Fisheries kon DVMF niadto Lunes sa North Reclamation Area nga nagkantidad og tunga sa milyon ka pesos. Gikarga ang mga karne sa meat transporting van na pan nakabuyang-yang na og ang uban na nasyuta samtang wa gani mapabilin ang saktong temperatura aron mapreserbar ang mga karne ug luwas nga kanon sa mga tao. Wala usay certificate of meat importation ang naasoy mga kargamento. Gipasabot ni Dr. Jessica Maribuhok ang OIC Chief sa DVMF nga peligro sa kontaminasyon ang improper handling sa mga karne nga na-expose na sa mga mikrobyo o kagaw. Wala man sila ikapakita. Ang ilang ipakita is ilahang meat transport vehicle registration sa NMIS. Inko sir, okay ra na kay kita man sab ko na registered jud ang inyong meat transport vehicle. Ang ako lang ipangita is individual byproduct is asa ang certificate of meat importation. So kung makapakita sad sila ato, makonfiscate gyapon tal nato improper handling. Aron masiguro nga dili makamugna o kadaot ang mga karne gilubong na kini sa DVMF. Gibuhat nila ang paghipos sa karne aron ipakita nga seryoso sila sa ilang pagpatuman sa lagda sa pagpasulod og karne sa dakbayan nga ginahanglan nga moagi og proseso. Kini subay sa mga mitumaw nga pangutana ilabi na sa social media nganong wa na lang ipakaon sa mga iro ug iring nga naka-custody sa DVMF. Base sa inventory, 104 ka mga kahon nga dunay sulod nga mga karne ang nasakmit sa mga meat inspectors. We have to make sure ipakita nato sa owner na wala nato gipanghatag. So mo na siya ato sagay ipakita sa ilahan na we're very transparent with regards sa pag-dispose. Amo gay nang ipakuyog sa na sir, saman makuyog mo. Unfortunately, ang katong owner sa meat transport vehicle is wala din Sa sapil sa gihugtan sa pagmonitor karon sa DVMF ang kini mga litson nga gipangbaligya sa kilid-kilid nga walay mga dokumento sama sa meat inspection certificate of registration kung wa kana ilag yung sakmiton. Ses. Dagang salamat, Alan Domingo.